Hi guys. Aw. Sali ay. Nabasal panggabi eh. Sika na no. Ano ka lo uminta na kuda. Yung jacket. Good morning. Biyahe ta. Pine Ridge, Bukidnon. Kuan, Kanayan. Kanayan, Malay-Balay. Kaya mo silang ate, pero nag-ready pa man. Nata sa mga three to 4 hours na biyahe. Diyan diri. Thank you Lord sa biyahe and sa safety, walay aberya. Stop over Royal Panda. Hi. Mangihi pa. 9:41. Hi, wa ba dyan mo nakita ba? Jollibee yarn. 10:52. Ano ni igpit. Order sa mig drive-thru kay sa dala namin mag-lunch. Bukidnon na Malay-Balay na mi. Pwede daw duha kung si Sir round ta balik-balik ra daw. Balikan ra niya. La sabay na lang, duha na lang ka motor. Naa na mi sa Kanayan. 40-40 daw per head. Kasaka ang mga pikanto no, diri ra mi sa nga station. Sagot ra sila, mga butad sila diri. Tapos pa dito ang dalan pasulod. Na grabe oh. Grabe ay may gani mga grabe wala man hangat ikaw, wala ikaw hangat. Butan kayo. Nana may Pine Ridge. Dili kayo hadlok ang dalan. Tara. Hadlok ka to? Dito para 0.5. Diri mi sa AR speak. Katuang mo Balik sa mga tulong. katuang mo ang cottage. Jay, kamusta Jen? Ikaw din. Sa pud si J speak. Say kamusta And all. din. Anak ko te. Alay. Hadlok ka eh. My God. Finally here. So, we're here. Wadan Ano namin? Ano yung tent?
display. Sila yung mga utensils. Tapos na ay kani gasolito, grill, na ay pang pakuri. Guys. Oh, diba? Bili ba sa So, kanina? Ay, lampon alang ga ni mag-ana wala siya. sa diri sa AR's Peak na ay 3 ka sheltered nga tent no. Dito ana isa 1 2 tapos ikatulo mo andito sa CJ's Peak kay sa man 4 campers lang nga kanang inyong tent magdala. Ang dito tong sa pagdayong sulod mo to ang cabin nga good for isa ka family siguro. Kani mo ni ang among ana. Hindi na lang. Tent is dako kayo. Diba napas dyan na daro. No. Ang kang nako diri. 3:35. Ay kanina lang ti ako. Mainit, Kanina lang gamay ti. Yan ako yan na ilang. Medyo tunog na. 4 wala pa 4 pero hangin kay umuulan. This person is unavailable. You can no longer play this person. Ito magod ka naman accessible kita din. Balay jud kayo good. Mas iligan ng mga renta. Lang ano re lang ga. Rent sa vlog, guys. Ay yun. Bilian sa mga istorya. Taro. Fly no. Fruit fly. Ready na to cook. 4:13 man lungag na ta tayo lain buhat ka perfect marudog sa rice cooker wife's turn namong dinner shrimp tempura wow chicken barbecue Ako madlok lang kaliho. $5.10 ready na for dinner meron tag biin na jud kain ni on na ang solar nako stop na ha Stop. morning Good morning. mani hapon wow jacket na tugnaw na love Medyo. dia Idol kami ito. Akong daghanan na lang ako te. Pero oso. pero oso Kaya po na lain balag dili ang gisundan mo gitagaan. dahil di lang gisundan basta color Tol. tungol Abdo. Ay, pati ko lang. lagon Kundi sa mukha, oy. Ilago, ba Abdo. langga ito tang imo langga Yeah. Abdo! unan ka niya green ka Abdo.
mga palit ko na susiin ka ng feather na sweat yan. Ano. Anak-anak na. Anak. Campers kayo. Hindi ako imagine. Ano lang. Tara to? Ta, dito ta. Nagkaan pa dyan tagudi. Dili pang bukid na. Buk sa dito. Tapos usa panaog. Kay init na kay. Kisa ni cellphone? Hinig na ako dakong apam. Ay, kaguo. Sabi nga, nagugdaan lang ga. May address sa Yaka. For lunch. Yes, kasulod na dito diri. On the way home to Iligan. Wala siguro end sa mong vlog. Binakog na ni Apa sa itong sports car ko niya ba? Iligan man sila balik karon. Pasensya buli pa man mo. Wala kagwapo eh. Maulaw ta pa. Muna siya ang kwarto. Makabalik dito diri ba? Nanay yung parents dapat sa taas. Atik, dito ang room. Ang ano, Pilay max di ari ma'am? 10. 10 persons. Di man kumatulog sa upos diri sa taas. Ang pag diri padulong. Ay, nice. Nice kay lang eh. Ay, nanay kamera, picture sa mga. Ala, ayaw na ma'am, okay ra ma'am. Kaya disturbo namin ninyo. Willing kayo yung picture kay inyo man i-post. Lagi. Diri ko na pa magstay mag na kung ano diri. Actually, kuan ni siya, wala gid sa plano nga parintahan. Amo aram ning rest house. Lagi. Unya kay naa may gikan mig simba le karon nagsimba. Pagpulay sus na may magpa-picture sa duwa sa. Thank you Kada kay kayo. di makita diri diha. Oh. Lagi diha kita na diha. Patag ang mamon. Sige, ang uban na diha ang tiil niya, uban diri. Kay kani atong ang view. Bitay atong tiil pod lag. Promise kada ni di gino mang Promise. Promise. Si ma'am ang nag-video na mo si ma'am. Ay, ga picture. Pagtsada lagi sa promise. 1 2 3. Sapa. Kasi kuan lang ni ma'am ha. Thank you kayo ma'am. Salamat kay ma'am accommodating dito. Basta ihayag lang siya, o di ba? Bonggas. Okay. Okay. Thank you.